kaigsuon. Sa unsang gidakon imong giisip nga importante ang pag-ampo? Sa imong nahuna, okay ra ba nga mag-ampo kung adunay oras ug dili mag-ampo kung walay oras? O nakadungog ka ba bahin sa importansya sa pag-ampo? Apan napakya sa paghinumdum nga sa nganong importante kini? O naningkamot ka ba sa pag-ampo tungod kigibati nimo nga kinahanglan nimo kini? Ang pag-ampo gikinahanglan sa atong relihiyosong kinabuhi. Kini usak mamatuod nga kita mga anak sa Dios nga nakadawat sa balang espiritu. Ang pag-ampo usa ka pakigistorya sa atong amahan nga Dios. Dili kini angay nga relasyon kung walay pa nag-istoryahay tali sa amahan ug sa anak. Ang pag-ampo mausab ang yawi sa tanang tubag. Ang mga tubag moabot kung atong palihukon ang kasing-kasing sa Dios pinaagi sa pagpahimuot ug pagtagbaw kaniya pinaagi sa pag-ampo. Bisag unsa pa kadako ang pagtuo, walay kapuslanan kung dili ka mangayo og mag-ampo sa Dios. Ang Dios motubag sa mga tawo nga mangutana ug motubag ni adtong matinguhaon nga nangita kaniya. Kung kita mangayo uban sa hugot nga pagtuo, siya masiguro sa pagbuhat sumala sa atong mga hugot nga pagtuo. Kini ang hustisya sa pagdawat sa mga tubag. Busa, walay ingon nga butang nga sobra sa pagpasiugda or overemphasizing o pagpasobra sa importansya or over-exaggerating sa pag-ampo. Sa Jesus ang mga propeta ug ang mga apostoles nahibalo sa tanan bahin sa kahinungdanon sa pag-ampo. Ilang gitugyan ang tanan ngadto sa amahan nga Dios pinaagi sa pag-ampo bisan unsa pa ang mga kalisdanan. Apan ang pag-ampo nga walay pagunahuna wala magpasabot nga makadawat ka og tinong tubag. Importante nga mahibaluan kung ngano ug sa unsang paagi kita mag-ampo ug dayon mag-ampo sumala sa kabubuton sa Dios. Gikan karon ug sa dagan sa pipila ka mga sesyon, magiskot kita bahin sa pag-ampo sa detalye. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga pinaagi sa pulong kamong tanan makaamgo sa importansya sa pag-ampo, unsaon pag-ampo ug unsaon pag-ampo aron makadawat og gahom. Hinaot nga imong masinati ang dakong gahom sa pag-ampo matag adlaw. Minahal nga mga kaigsunan, aron tinuod nga masabtan ang importansya sa pag-ampo, kinahanglan una natong mahibalan kung ngano nga kinahanglan natong mag-ampo. Ang sulod sa imong pag-ampo ug ang imong kasing-kasing ug mga kinaiya sa pag-ampo magkalahi depende sa imong level sa pagsabot sa rason sa pag-ampo. Wala kini magpasabot nga kinahanglang mangita ka og rason sa pag-ampo. Kung ikaw adunay pagtuo ug gugma sa Dios, isip mga anak sa Dios nga nakadawat sa kaluwasan, natural lang nga mag-ampo ka. Sa imong pagdawat kang Jesus ingon nga manluluwas pagkabot sa kapasiluan sa mga sala ug pagdawat sa balang espiritu isip usa ka gasa, imong maangkon ang otoridad nga mahimong anak sa Dios. Sa imong pagkaila sa imong tinuod nga amahan sama sa usa ka bata nga gustong makakita o makig-istorya sa ilang mga ginikanan nga dugay na nilang wala makita o maistorya. Isip usa ka anak sa Dios, kung ikaw adunay pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, unya nag-ampo ka tungod kay gusto nimo nga makita og makigsulti sa amahan nga Dios. Kung nahigugma ka sa usa ka tawo, gusto nimo nga makigsulti kanila sa tibuok gabii. Dili ka mobati og kakapoy o kalaay og mobati ka nga ang panahon kadali ra kaayo kung makig-uban ka sa Dios. Sa susama, mangita ka og mga paagi sa pag-ampo aron makigkomunikar sa Dios kung imong gihigugma ang Dios. Kung maingon ka nga gihigugma nimo ang Dios apan wala mag-ampo, dili ka na tinuod nga gugma. Kung mas dako ang imong pagtuo og gugma sa Dios, mas mag-ampo ka. Dugang pa, ang mga katigulangan sa Biblia nga adunay dakong mga pagtuo, wala mohunong sa pag-ampo tungod lang kay sila adunay pagtuo. Sa dugang nilang pagtuo ug pagsalig sa Dios, mas nag-ampo sila sa Dios bahin sa labing hinungdanong mga butang og nakadawat og giya. Dili tungod kay sila adunay mga problema. Nag-ampo lang sila nga walay hunong. Bisan pa sa mga risgo nga itambong sa langob sa leyon ug mga tubang sa kamatayon. Si Propeta Daniel adunay pagtuog na higugma pag-ayo sa Dios nga siya nag-ampo sa kanunay. Busa, kung ikaw adunay pagtuo og gugma sa Dios, natural ka nga mag-ampo. Busa, atong tan-awon kung nganong kinahanglan kita mag-ampo. Una, kinahanglan mag-ampo kita aron matuman ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Kung ikaw adunay hugot nga pagtuog na higugma sa Dios, una ka mag-ampo alang sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong kaysa sa imong kaugalingon. Si Jesus miingon sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33, apan pangitaa pag una ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong, ug kining tanang mga butanga igadugang kaninyo. Ang Dios muhatag sa mga kinahanglanon sama sa pagkaon, sinina ug puy-anan kung atong pangitaon una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Samtang dinhi sa yuta, si Jesus naningkamot pag-ayo sa pag-ampo nga tim-os. Usa ka pag-ampo nga nagpunting sa nawala nga mga kalag ug alang sa pagpalapad sa gingharian sa Dios. Ang rason sa pag-anhi ni Jesus niini nga kalibutan ug sa sunod nga paglansang sa krus mao ang pagluwas sa mga kalag. Busa kita nga naluwas pinaagi sa dugo ni Jesus, kinahanglan usab nga magluwas sa mga kalag ug mopalapad una sa gingharian sa Dios.
Tungod kay ang buhat sa pagtuman sa gingharian sa Dios anaa sa espirituhanong kalibutan, dili kini mahimo pinaagi sa gahom kay balo og kasinatian sa tao. Ingon nga kini mahimo lamang sa espiritu, kinahanglan ka magampo sa Dios ug makadawat sa grasya o gahom gikan sa itaas. Mahimo lamang kini pinaagi sa pagampo. Sa pagkabuot sa espirituhanong mga buhat, dili ka makaani sa mga bunga nga walay pagampo, bisan unsa pa ka matinud-anon. Ang kaaway nga yawag si Satanas na ningkamot sa pagbabag sa pagpalapad sa gingharian sa Dios sa bisan unsang paagi. Busa importante nga makadawat kita og espirituhanong kaligon ug dugmukon ang mga puwersa sa kangitngit pinaagi lamang sa pagampo. Niining pag-iha kita makadaog sa espirituhanong gubat sa dili pa madaog ang tinuod nga gubat sa realidad dinhi sa pisikal nga kalibutan. Ikaduha, kinahanglan magampo kita nga muuswag ang atong kalag. Sa diha nga atong madawat ang balang espiritu, ang atong espiritu nga patay kay mabuhi ug mudasig kanato sa pagkinabuhi diha sa kamatuoran. Tungod kay nga atong espiritu kaniadto kay patay, kita gikontrola sa kalagang gimanduan sa kangitngit. Karon, importante para sa ato nga magbag-o sa espiritual nga mga tawo nga adunay inspirasyon sa espiritu. Apan kung dili ka magampo, ang imong espiritu dili magpabiling buhi. Kini tungod kay ang pagampo mao ang atong espirituhanong gininhawa. Bisan unsa pa kita kabuhi sa gawas, walay kapuslanan kung ang atong agalon, ang atong espiritu sa sulod nato kay patay na. Bisan kung buhi ang espiritu, kung dili ka magampo kanunay, kontrolado ka gihapon sa kalag. Sa katapusan, samtang ang kalag mahimong agalon, ang espiritu magpabilin nga dili aktibo. Bisan kung ang espiritu mosulay sa pagdasig kanimo sa pagkinabuhi sa kamatuoran, nahulog ka sa kangitngit nga gikontrola sa kalag. Aron mahimong usa ka tawo kansa nga espiritu mo ang agalon ug nagmando sa kalag ug lawas, kinahanglan kitang magampo kada adlaw. Pinaagi sa pagampo, mapildi nato ang mga puwersa sa kangitngit nga mosulay sa pagpugong sa kalag. Mahimo natong babagan ang mga eksternal nga pagpalig-on ug sundon ang mga tinguha sa balang espiritu. Sa hinay-hinay, mahimo natong isalikoy ang mga sala, mausab ngadto sa espiritu ug mas mahisama sa Ginoo. Aron mahisama sa Ginoo, kinahanglan natong isalikoy ang mga sala gikan sa sulod ug mahimong balaan isip persona sa espiritu. Apan kining sala dili daling masalikoy pinaagi sa kusog sa tawo. Pananglitan, kung imong naamguhan kung unsa nga mga sala ang pinaagi sa pulong ug aduna kay determinasyon sa paglabay niini, matantang ba ang sala? Bisan kung adunay mga kalainan depende sa natad sa kasing-kasing sa usa ka tawo ug sa iyang sulod nga kasing-kasing, kadaghanan sa mga tawo dili mahimo. Kung magampo ka, kinahanglan nimo nga madawat ang grasya o gahom nga gihatag sa Dios gikan sa itaas. Ikaw usab kinahanglan nga makadawat sa tabang sa balang espiritu sa pagsalikway sa mga sala ug mausab ngadto sa espiritu. Busa, bisan human nimo na diskubrihan ang mga sala, dili nimo kini salikway nga walay pagampo. Ang unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5 nag-ingon, kay kini gibalaan pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Pinaagi sa paghimo sa mga pulong nga atong nadungog nga gibutang o ginakulit sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa pagampo, kita makasalikway sa tanang matang sa kadautan ug mahimong mga anak sa kahayag nga susama-samahang Dios. Ikatulo, kinahanglan kitang magampo nga dili mahulog sa temptasyon. Si Jesus miingon sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 41, padayon nga magbantay ug magampo aron dili kamo mahisulod sa temptasyon. Ang espiritu andam apan ang unod kay maluya. Kini nagpasabot nga kung dili ka magbantay ug magampo, mahimo kang mahulog sa temptasyon. Ang unod, ang kalibutan ug ang kabakakan mosulod kanimo kung mohunong ka sa pagampo. Kung mahitabo ka na, mahulog ka sa mga sala ug dili makadawat og panalipod gikan sa Dios. Unya, makatubang ka sa laing-laing mga pagsulay ug kalisdanan. Apan kung ikaw magbantay o magampo, mahimo nimo mapugngan ang umaabot nga mga pagsulay sa daan. Bisan kung magatubang ka sa mga pagsulay, mahimo nimo silang mapapahawa dayon. Ang unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa 18 nagsulti kanato nga kabubuton sa Dios ang pagampo nga walay hunong. Ug ang unang Samuel kapitulo 12 bersikulo 23 nagpahinumdom kanato sa ang paghunong sa pagampo may usa ka sala. Kung muhunong ka sa pagampo, si Satanas sa dili madugay manghilabot. Makontrol niini ang imong mga nahuna ug magsilsil kanunay sa mga pagduha-duha. Kung ikaw usa ka tawo nga nagbarog sa bato sa pagtuo, ang imong pagtuo dili matarog o magduha-duha. Apan kung wala ka sa bato sa pagtuo, mahimong adunay mga pagduduha nga maabot o ginahinay nga maluya ang imong pagtuo. Syempre, walay rason nga mokunhod ang pagtuo kung kini espirituhanong pagtuo. Apan ang pagtuo ni atong wala diha sa bato sa pagtuo kay dili pahingpit. Kung sila mohunong sa pagampo, si Satanas mulihok aron sila magduduha og kuhaon ang ilang mga pagtuo. Busa, importante nga magampo kanunay og maghupot sa imong pagtuo aron si Satanas dili makalusot o makakawat sa imong pagtuo. Kung nagbarog ka na sa bato sa pagtuo o sa ibabaw, kinahanglan kang magampo alang sa mas dakong pagtuo.
Minahal nga mga kaigsunan, adunay mga higayon sa imong kinabuhi sa pagtuod diin ang mga pagsulay mo abot bisan kung ikaw mainiton og nagampo nga walay hunong. Kini nga mga pagsulay ka para nimo aron makaangkon ka og mga panalangin. Ang mga estudyante nga nagtuon pag-ayo nagpakita sila mga abilidad pinaagi sa laing mga pagsulay og nakadawat og pag-ila og mga pasidungog kung malampuson. Kini nga proseso sama usab sa pagtuo. Kung mulampos ka sa usa ka pagsulay, kini usa ka pruweba nga ang imong pagtuo mitubo o ang imong kalag kay naguswag. Dugang pa, ang mga panalangin mo sunod ingong resulta. Bisan kung dili ka makapasar sa mga pagsulay sa hingpit, mahimo nimong susihon ang imong pagtuog makabot ang mga pagtubo sa imong pagtuo pinaagi niini nga mga pagsulay. Busa ayaw kahadlok sa bisan unsang umaabot nga mga pagsulay. Pagbantay o pagampo kanunay, aron bisan unsa pa man ang mga pagsulay, mabuntog nimo kini og mahimaya ang Dios. Usa ka punto nga dili nato kalimtan mao nga kung kita mga sulugoon o mga trabahante sa Ginoo nga naa sa posisyon sa pagatiman sa mga kalag, kinahanglan nga kanunay kitang magbantay og magampo dili lang alang sa atong kagalingon, kundi alang sa mga kalag nga ubos sa atong pag-atiman aron dili sila mabalaka og mahulog sa temptasyon. Walay paagi alang sa usa ka magbalantay nga magpakahilom kung ang usa ka leyon o usa ka uso moanhi aron tukbon ang iyang mga karnero. Sa samang paagi, kung ikaw usa ka tinuod nga sulugoon o usa ka trabahante sa Ginoo, importante nga hinumduman ang imong natural nga katungdanan nga kanunay nga magbantay og magampo aron mapanlipdan ang mga kalag nga gisalig kanimo gikan sa kaaway nga yawa og Satanas o gikan sa temptasyon. Ikaapat, kinahanglang magampo kita nga madawat ang tanan gikan sa taas pinaagi sa pag-ila og pagtugyan sa tanang butang ngadto sa Dios. Ang tanan mahimong magtumong sa atong gikinahanglan sa espirituhanon ug pisikal, sama sa kaalam, pagsulbad sa mga problema sa kinabuhi, kalinaw tali sa mga tao, abilidad sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios ug uban pa. Ang Filipos kapitulo 4 bersikulo 6 nagsulti kanato, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Kadtong nagtugyan sa tanan ngadto sa Dios dili kinahanglan nga mabalaka. Kinahanglan lang nila nga i-representar ang ilang mga hangyo sa Dios uban ang pagpasalamat. Ang Marcos kapitulo 11 bersikulo 24 nagsulat, "Busa, sultian ko kamo, ang tanang butang nga inyong giampo o gipangayo, tuuhi nga nadawat ninyo kini o kini igahatag kaninyo." Sama sa nahisulat, kadtong adunay pagtuo kay nagtuo nga nadawat na nila ang ilang mga hangyo sa pagampo og nagpasalamat imbis nga mabalaka. Apan ang tawo nga dili makaila sa Dios sa tanang butang kay kulang sa pagtuo sa Dios. Imbis nga magampo og itugyan ang tanan ngadto sa Dios, siya nagasalig sa iyang kaugalingong mga paningkamot, hunahuna og kahibalo. Kung nagtuo ka nga ang Dios mao ang magbubuhat sa tanang butang sa universo ug nagkontrol sa kinabuhi ug kamatayon sa mga tawo ug sa panalangin ug tunglo, unya mahimo nimong itugyan ang tanan sa Dios. Ang atong nadawat pinaagi sa pagampo ug pagtugyan sa mga butang ngadto sa Dios uban ang pagtuo ang tinuod. Adunay mga tawo sa kalibutan ang nagtigom ug daghang bahandi pinaagi sa ilang kaugalingong mga paningkamot. Apan kini walay kalabutan sa Dios ug mahimong mawala dayon sa panahon sa mga pagsulay o kalisdanan. Sa dihang ubiya na ang ilang kalag, wala na'y kapuslanan ka na. Apan kung makabaton ka og usa ka butang pinaagi sa pagsalig sa Dios ug pagampo, dili kini muluntad sa yuta lamang. Adunay usab mga ganti sa langit. Mao nga giingon nato nga nadawat lamang pinaagi sa Dios mao ang tinuod nga panalangin. Busa, kadtong adunay pagtuo ug maila sa Dios sa tanang butang gikinahanglang magampo aron makadawat sa tanang butang gikan sa itaas. Ikalima, kinahanglan nga magampo kita nga mapuno kanunay sa balang espiritu. Kung dili kita magampo, mawala kanato ang kapuno sa balang espiritu. Sa hinahinay, ang atong komunikasyon uban sa Dios kay mohunong ug ang balang espiritu mahimo pagani nga mapalong. Kung dili kita magampo ug dili mapuno sa balang espiritu, wala kitay kusog sa pagbuntong sa bisan unsang mga pagsulay. Mawad-an usab kita og kusog sa pagpakig-away batok sa mga sala. Dili nato mahimo ang buluhaton sa Dios uban ang kalipay ug pagpasalamat. Ang pagkapuno sa balang espiritu mao ang nagpalihok sa pagbuhat sa tanang espirituhanong buluhaton. Kung makuha nimo ang inspirasyon ug kapuno sa balang espiritu pinaagi sa mainiton nga pagampo, mahimo kang hatagan og gahom sa Dios aron matuman bisan ang imposible sa mga tawo. Ang kaaway nga yawag si Satanas dili mangahas sa pagbuhat og bisan unsa. Bisan kung mabag-o ka nga magtotoo, ang matag pag-ampo mahimong tubagon kung ikaw adunay inspirasyon ug kapuno sa balang espiritu. Ikaunom, kinahanglan kitang mag-ampo aron makisulti sa Dios, makatungog sa tingog sa balaang espiritu ug makadawat sa iyang giya. Ang Jeremias kapitulo 33 bersikulo 3 nagingon kanato, "Sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala mo masayri.
Sa laing pagkasulti makadawat kita og mga tubag, makigkomunikar sa Dios ug makakaton sa dagko nga og misteryosong mga butang nga wala nato mahibaloi kaniadto sa dihang kita mosangpit sa Dios diha sa pag-ampo. Mahitungod sa mga tawo sa Biblia, tungod kay nag-ampo sila sa Dios, nakakita sila og mga pananawon, nakadawat og mga pagpadayag ug bisan sa tin-aw nga pagtan-aw sa umaabot. Sa dihang si Propeta Daniel nagpuasa og nag-ampo, ang Dios nagpadala og mensahero aron sa pagpahibalo kaniya sa umaabot. Si Apostol Juan kanunay nga nag-ampo sa isla sa Patmos ug nakadawat og pagpadayag gikan sa Ginoo. Sa dihang lamang nga kita mag-ampo nga sama niini, kita makahimo sa pagpakigsulti sa tin-aw uban sa Dios usab. Kung kita mga anak sa Dios, kinahanglan nga makigsulti kita sa Dios nga Amahan, pinaagi sa pag-ampo. Isip anak sa Dios nga nakadawat sa Balaang Espiritu, natural lang nga maminaw kita sa tingog sa Balaang Espiritu ug makadawat og giya. Syempre, kung mas ugmad nimo ang kasing-kasing sa kamatuoran, mas madungog nimo ang tingog sa Balaang Espiritu. Apan kinahanglan ka mag-ampo ug mapuno sa Balaang Espiritu aron klarong madungog ang tingog nga nagkontrola sa kasing-kasing sa kamatuoran ug makadawat og giya. Apan ang pagkadungog sa tingog sa Balaang Espiritu dili kanunay, nagpasabot nga nakadawat ka sa iyang giya. Kung makadungog ka sa tingog sa Balaang Espiritu, kinahanglan nimong sundon ka na nga tingog aron makadawat sa giya sa Balaang Espiritu. Bisan tuod ang Balaang Espiritu nagdasig sa imong kasing-kasing, dili ka muuswag ubos sa giya sa Balaang Espiritu kung dili ka mosunod. Aron makadungog ka sa tingog sa Balaang Espiritu ug makadawat sa giya, kinahanglan ka mag-ampo ug mapuno sa Balaang Espiritu. Kung mapuno ka sa Balaang Espiritu, mas dali kang makasunod. Ikapito, kinahanglan kita mag-ampo aron mabungkag ang imong unodnong mga nahuna ug mosunod. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 7 nag-ingon, busa kaaway sa Dios ang tao, nga kanunay naghunahuna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Kung ikaw adunay unodon nga mga nahuna, dili ka makatuman sa kabubuton sa Dios. Gipugos nimo ang imong mga nahuna ug mga teorya. Kung ang mga butang dili mo haom sumala sa imong paglantaw, imong giapil ang imong unodnong mga nahuna ug mulihok ka sumala sa personal nga interes. Ang buhat sa Dios may tungod sa pagmugna ug usa ka butang gikan sa wala. Aron mahitabo ang iyang buhat, kinahanglan natong tumanon ang dili matuman sa pagkatinuod. Kung dili ka mag-ampo, dili mapakita ang tinuod nga pagsunod. Usay mapakyas ka sa pagsunod bisan kung natural nga kinahanglan nimo kining sundon. O bisan tuod ikaw nagtinguha sa pagsunod, mahimo nimong buhaton ang binuang nga mga butang sa imong kaugalingong munahuna ug mulihok sa paagi nga supak sa kabubuton sa Dios. Importante ang pag-ampo nga kinasing-kasing aron isalikoy ang unodong mga nahuna ug musunod sa oo ug amin bisan sa mga sitwasyon diin lisod ang pagsunod. Pinaagi sa maong pag-ampo, dili ka mutuman nga magyugot kung dili magpakita sa espirituhanong pagkamalasin tanon nga pinaagi niini ikaw nagatuman gikan sa imong kasing-kasing taliwala sa kinabuhi ug kalinaw sumala sa naisulat sa Roma Kapitulo 8 versikulo 6 kay ang unahuna sa unod mao ang kamatayon apan ang unahuna sa espiritu mao ang kinabuhi ug kalinaw. Minahal nga mga kaisunan, karon atong gitan-aw ang mga hinungdan sa pag-ampo. Samtang nagkinabuhi kita kiniining kalibutan na nga gimanduan sa kangit-ngit, kinahanglan mag-ampo kita nga walay hunong hangtod sa adlaw nga mobalik ang Ginoo aron sa pagpakig-away ug pagpildi sa kangit-ngit. Pagtuman sa kabubuton sa Dios ug pagpalapad sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa mensahe karong adlaw, hinaot nga tin-aw nimong masabtan ang mga rason ug katuyuan sa pag-ampo. Padayon nga susihon ang imong kaugalingon ug pag-ampo nga walay hunong. Og sa dihang nag-ampo ka na, kinahanglang mulihok ka sumala niya na. Kung mulihok ka, ang gahom sa pag-ampo gibuhian. Unya, makadawat ka sa bisan unsa nga imong giampo himayaon ang Dios. Imbis nga ang imong pag-ampo mahimong walay pulos sa mga pulong. Sumala sa giingon sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 18, hinaot nga kitang tanan mag-ampo sa tanang panahon diha sa espiritu ug uban niini magbabilantayon uban ang bugos nga pagluhutay ug pag-ampo. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga pinaagi sa pag-ampo sa hugot nga pagtuo, kamo dili lamang makadawat og dinali ang mga tubag alang sa dako ug katingalahang mga buhat nga gitinguha sa Dios nga matuman pinaagi niini nga simbahan apan sa kanunay magpuyo sa usa ka kinabuhi sa kadaugan uban ang kusog gikan sa Dios. Amen.